Ang sambingay mahitungod sa mga saop. Mateo Kapitulo 21:33-46. Mingon si Jesus kanila, pamatian ninyo ang asa pa kasambingay. Danay asa katawo nga may yuta nga gipatamnan niya og ubas. Gipakoral niya kini, ug nagpahimo siyag bangag sa dakong bato aron himo ang pugaanan sa ubas. Nagpatukod asab siya og asa kabalay bantayanan. Pagkahuman gipasaopan niya ang iyang ubasan ug milako ngadto sa layong dapit. Sa panahon na sa pagpamupo sa ubas, gisugol niya ang iyang mga sulugon ngadto sa mga saop aron sa pagkuha sa iyang bahin sa abot. Sa pag-abot sa mga sulugon, gipangdakap sila sa mga saop. Gikulatan nila ang asa, gibato ang asa, ug gipatay gayud nila ang asa. Human ni adto nagsugo pag-usab ang tag-iya ug mas daghan pa nga mga sulugon kaysa nauna. Apan mao gihapon ang ilang gibuhat kanila. Sa kolehiyon gisugo sa tag-iya ang iyang anak. Naghuna-huna siya nga tahuran nila ang iyang anak. Apan sa pagkakita sa mga saop sa iyang anak, mingon sila, aniya na ang manununod. Dali, patyo nato aron maato ang iyang mapanunod. Buo sa gidakap nila siya og gidala didto sa gawas sa ubasan og gipatay. Anya nangutan si Jesus kon mubalik ang tag-iya sa ubasan, ansa may iyang buhatan ni adtong mga saop. Mitubag sila, pamatyon niya kadtong dautan nga mga saop ug dili gayud niya kaloyan. Anya pasaopan niya ang iyang ubasan sa mga saop nga mohatag sa iyang bahin matag-ani. Mingon asab si Jesus kanila, wala ba ninyo mabasa ang ginaingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga panday. Mao gayud Ginoon ang nahimong pundasyon. Mao kini ang gibuhat sa Ginoo. Ug kahibulungan kini kanato. May padayon si Jesus sa pag-ingon kanila, mao kini ang hinungdan nga dili na maghari ang Dios kaninyo kondili ngadto na sa mga tawo nga nagatumon sa iyang mga gipabuhat. Si bisan kinsa nga mahulog nini nga bato mabali-balian, apan siya nga maulugan sa maong bato madugmok gayod. Pagkadungog sa kadagkoan sa mga pari ug mga pari sa mga sambingay ni Jesus, nasabtan nila nga sila ang iyang gitungong. Buo sa buot na gayud nila nga dakpan si Jesus, apan nahadlok sila sa mga tawo tungod kay giila nila nga propeta si Jesus.